Bila na lagi ka! Kaya mo kulo ay! Nagbilan na ka! Kaya ka kulo! Huwag nga sini mabata ka oy! Maguyong nga lagi ko pa! Oh! Kamu na po! Lipa kayo! Murag lingaw dyan kayo sa dula. Murag panahon na yun ako na nga makasibat. Kaya mukuyog na po din makabalo. Iya, nagdula, nagdula. Oh, nagdula. Pero makabantay gani nga mulakaw ko. Uniti lang. Oh, sige lang, ako bahala. Sige. Mulakaw na ko. Sige, lakaw na. Sige. Mukuyog ko! Dili ka mukuyog. Kay naigira dito. Dili man ko mahadlo ko gira pa. Kay naman ko ipusit. Yati. Saan mo na ko ipaglusot ha? Magdala makag motor no. Muuban ko. Nak. Dili lagi ka pwede manto dito. Kaya dili lang gira na dito. Mga kidnapper na po dito. Mga wag kidney. Kidney? Unsay kidney pa? Kato, nasa ulo. Magbuwag ko na mo. Ba't ba na buang pa? Kato nga na si Bunjing. Charmina, gamay na lang kayo kong pasensya ha. Ana na lang kagamay. Dili man ko mangayo pa. Promise. Magpuyo na ko dito. Ayaw na. Kakabalo na ko sila kasi mong utok. Bintaha. Kaya may plano mo sunod. Bila na lagi ka! Bila na lagi ka! Kaya mo kulo ay! Nagbila na ka! Kaya ka kulo! Makakuyog lagi ka lang. Lagot ka mata ka! Tara, mangulay na lang ta! Tara! Mangulay ka yung balay! Dahil ka kulo! Wak na! Ikuyog yun lagi! Manang! May tira ko nebe! Kanito ko kalakawan eh! Tingilan! Nung bagong yung tikang! Charmina, di lang mo kuyog ka. Kaya dagkang magkakamakaon sa sulod. Dili ko ka lang na makaon ni ma. Tagpiso! Agay! Dili ko ni Papa! Mulete ni Manang! Mulete na ikaw lakaw na ko! Mulete! Kuya! Lako na! Ikaw na'y bahala diya ha! Huwag nga sini mabata ka oy! Maguyong nga lagi ko pa! Sige na, sige na! Mukuyong na lang ta! Sa mukha niyo ay! Naog na! Samok ang bataa ka! Hindi matutino ni paring nga magkita, me? Oh, eskindi mo dia! Eskindi! Eskindi mo dia, eskindi. Eskindi daw! Dapat eskindi no, eskindi mo dia, eskindi. Sama na pa? Ay, wala! Kalamay sa akong eskindi! Maipog dun sa Charmina, ani! Kiray? Kalami sa Charmina, bleh! Why iya? Kaya tagingana pa! Tanawa lagi! Yung yan ako kuyog-kuyog ka, magtulo-tulo na po ka! Bleh! Why kwarta, why kapalit, bleh! Bleh! Papa! Na-stress na yung kumayo ni mong bata ka! Tara, mangulit ta! Tara, ulit ta! Malumaglaag, wala man day kapalit, bleh!